Let's go, Ganoy. Let's go. Good morning ga. Another day, another life, another blessing na sa atong tanan. Karon ang ika 25 nga adlaw sa atong 100 day running challenge. 75 days to go na lang mga ga. Medyo layo pa ta no, pero layo na ta sa atong nasugdan. Kay sayo man ta nakamata mga ga. So medyo layo pa tong ruta ron. Kita maglangay mga ga. Sugro ta no kay para di ta mautuhan ni guli. Let's go. Nalagay po ko ba no? Fighter yo, 3 days na oh. Magamay ko na siya kaya para makauyab na siya. Ako ani gamay na kayo kaya makauyab. Gamay ra rason eh. Dako lagaw eh. Dako na rason eh. Balid na balid. Kay gamay pa na ta kaya bron waman yapon. Medyo okay tong paminaw no. Sayo kita nakamata. Kaya wata ka puya. Mo nang dagan ta. Dagan nga tabi sa kapoy. Kani pa bandili, di ba? Dagan ka. Let's go. Kapoy kay sagkaon mga ga. Pero og sagka-off man eh. Hindi kini kapoy. Kay gi-off man. Anong giunon pud nilang sagka eh. Kusgan yo. Gutong ay guli. Parking sa parking. Nawat na lago. Kita ng gilid. Nari ako ta. Mentag ya. Wala nung nara mas kilid. Dito mo hunong. Kung matunga na yung sakit. Ayun lang po dyan. Nawa na sakit sa kilid mga ga. Amot lang kahaog. Applicable ba ni sa uba no? Kaya ako sakit sa kilid. Mo hinahiniraw dagan. Huminar ko ba? Dayon. Minar ni mo. Dugay na mo dagan. Mawala na siya. Yan wala na po kasi mong normal nga pacing. Ambot applicable ba sa uban? Masakit sa ko ah. Kung siya effective. Among di pamunong igdagan ako. Let's go Ganoy. Let's go. Let's go. Let's go. Self support ba? Parking sa kay leaking. Patayon ga. Layo pa dito ga. Pero layo na ta. Manapod. O gamata. Are go. Election campaign naman rin. Finish na. Karon man dayang opening sa election campaign mga ga. So karong umaabot pili ay yung tarong ng inyong kandidato nga butaran no? Kay para dili ta magmahay-mahay no? Kay kung di nimo tarawon og pili mga ga, taas-taas gyud ang tuig nga imong mahayan. Hanto sa sunod higayon mga ga. Hanto sa sunod nga dagan, patay mo sa pagsuporta. Ganoy TV, Anoy out. See you.